DXDC Radyoman Report. Giangkon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO Davao de Oro nga hangtod karon lisod gihapon para sa ilang operasyon ang dili maayong lakat sa panahon ug ang kadako sa bukid nga mihagsa. Sa pagiginabi sa DXDC Army Davao kang Edward Macapili, ang Executive Assistant on Information and Communication sa PDRRMO Davao de Oro, iyang gibutyag nga tungod sa kadaot nga gibilin sa landslide. Ginaimbestigahan karon sa panggamhanan og mga ahensya lakip ng Department of Environment and Natural Resources kon DENR ug Mining Regulatory Board kung angay pa bang papuy-an og balik ang Zone 1 sa Barangay Masara. Sa pagkakaroon gikan sa serya sa mga kalamidad, wala tuguti sa lokal nga panggamhanan ng mga pamilya nga mobalik sa ilang mga Pinoy-anan hangtod wala pang resulta sa investigasyon ug wala pay clearance nga sila pwede nang paulion. Matod ni Makapili nga samtang anaa pa sa evacuation centers ang libuan ka mga individual, gipanigurado sa Provincial Government of Davao de Oro nga mahatag ang ilang panginahanglan. Mga pamilya sa biktima o ang katawa sa Davao de Oro, gihangyo nga magpabiling sa na makalmado tungod kay dili man pud makatabang ang imuhang tensyon, ang imong pagkataranta sa rescue operation. Rest assured na ang probinsya sa Davao de Oro nangunay ganing kamot nga maging paspas ang rescue operation. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Paredo, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.